Unom sa kapin sa 400 ka mga nabakunahan sa second dose sa Pfizer, gi-quarantine humanahimong close contact ka sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay. Si Marie Dumabok ka sa report. Karong adlaw nagdunga ng paghatag sa second dose sa Pfizer ug Sinovac vaccine. Mas dagan ang hatagan sa second dose sa Pfizer nga mukapin sa 400 ka mga tawo nga miabot ang linya sa parking sa usa ka mall di nahimutang ang vaccination center sa RHU1. Kapin lang sa 150 ka mga tawo ang hatagan sa second dose sa Sinovac vaccine. Apan gipabaw ni Dr. Ray Cesar Bautista sa Talisay City Health Office nga mamahimo ra gihapon nga mabakunahan ang unom nga gi-quarantine kinsa close contact sa mga nagpositibo sa COVID-19. Human unya sa ilang quarantine. Dili raw sab mahilabtan ng Pfizer vaccine nga gitagana alang kanila. Wala man na mo kuha sa freezer katong ilang location kay para dili ma-reserve do na to. Samtang sa laing bahin, gilagway ni Bautista nga dako kayo og gikatabang ang 8 ka mga nurses nga gidestino sa Department of Health sa City Health aron makatabang sa vaccination rollout. Nang hinaot siya nga lugwayan pang ilang kontrata hangtod matapos ang pagpamakuna. Si Shinin Sumarago, usa sa 3 ka DOH hired nurse nga nadestino sa Vaccination Center 1. Nalugwayan sa kontrata, human na pupus unta karong bulana ang iyang kontrata sa DOH. Nagsilbi sila mga vaccinator sa vaccination rollout karon sa Dakbayan. Last April 6 is so good. Continuous gina sila and they are giving us a lot of help yun. Importante kaya na to. Actually, sa karon kay na-extend man mi for 1 month pero wala pa mi sure kung additional pa man mi, na-extend pa ba mi. Uban ni John Sulon. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.